namin na ikaw Karon kay yawa. gaisgot man tag divinity of Christ no. Kay imo man giingnan nga kanibang gipadala Dios ba ni anak ko nanikatawa ka no. Paminaw sa. Okay, atong sakyan na imo ang divinity of Christ. Okay. Kung naa ako'y mabasa nga gilitok mismo ni Kristo siya buhi nga Dios, admitahon mo ay sinagoga ka siya wa? Buhay ka Diyos. Oh. Oh. Na kay mabasa. Letra por letra gyud. Asa kanang mabasa mo tampered? Tampered lang? Ay, yung nagtamper na. Basta ang ato sabot ka rin. Kung na ako'y nabasa sa Biblia nga ginutok mismo ni Kristo, I Okay. am the living God. Ako ang buhi nga Dios. Admitahon ba ni mong anak ka siya ron? Okay. Okay, bro. No? Diyan natin ipabasa sa King James Version, no? King James Ayaw, Version. ayaw. Ikaw basa. Bro, Biblia, Ayaw. ayaw mo na to. Ayaw. Nigamit ka King James Version. Ang King James Version, dagan ka giror. Likay na po ka. Ayaw magsali ka ng iror. Lisamot na ibuhang. Dagang kag iror. Ha? No? Lisamot na ima. Original Oh, Aramaic error? Original Bro. Aramaic error? Bro. Bro. Chong Smith, ipabasa na to. Hello. Ipabasa na to. Genesis, Hello. King James. Sige. King James King James Version. So, sakyan. Ayaw na diya. Kang Chong Smith. Si Chong Smith King ato pabasa. James Version, no? O, King James, Chong King Smith. James. Hoy, paminaw. Paminaw ba? Pabasa, bro. Ikaw, bro, Chongs. O, Basa basa. ha, bro, ha? Sulat ni Juan, bro, sa tawag aning ni San Lucas. Ni San Pablo, sulat ni San Pablo, ha? Roma 9:5, bro. Basaha dia. Di sa ganag King James nako kay sa imo hara. O, sa tayo mo yun? Bro, Karon. Si Kristo Dios. Bro, akong King James, bro. Oh. Tuwas akong King James, tuwas akong igsoon. Gihamang manoy. Grabe. Jamiga. Yun si Chong Smith. King James, Oh. Stoy. King James version, no? Basahon ako, ha? Bisaya. Paminaw ha. Ang Hadlok agrumento. Wala, hindi ko mahadlok. Ang agrumento, niingon ka nga, si Jesucristo mismo nag-ingon, ha? Naingon, si Jesucristo naman yung nag-ingon nga, ako ang Diyos. O, sige. Okay. Sige. Basahon na to ni. Basta Basta admitahon ni magbirot mo ka. nga anak ka siya, wa? Ay, ikaw, Del. anak mo ka sa demonyo. Di ba, Anak mo Del? sa demonyo. Basta babasa na ko, Del. O niya, kung wala kay mabasa nga si Jesucristo mo yung nag-mismo nag-ingon niya, dahil po ka anak ka sa demonyo. Sige, pareho ta, patas. Sige. Sahon na to, ha? King Sa James tawag Version namin ha? yan. King James Version ha? Basi magic na po ka. Basi Roman King James version 5. King James version gani. Sige, siya, ningon siya, ako, Diyos, o Diyos. Dili, ang ingon ko, hatagi ko, versikulo, hatagi ko, Nagagiingon ni Kristo siya, Diyos. Dara, basahon na Pamina to, ha? Mahadlok naman mabasa ni. Hindi ko mahadlok. Ang ako na-clarify ba, para maklaro, para maanak yung kasi demonyo ron. Pamina ha, para maklaro ba. At naingon maka nga nadoy mabasa nga si Jesucristo ni angkon nga ako Dios. Ni ato ako Dios. Siya ni angkon ha. Mismo siya nag-ingon ha. Siya nag-ingon nga ako ang Dios. Basig lipat-lipat na po na. Diyan na po kasama tayo 4. Lipat-lipat po na. Sige. Balag mo na. Ako yeah. na suhiron ron. King James ha? King James ha? Lagi. Sige. Mateo 24. Sige. Gipadayag 4. 21 City. Ingon. Atras ta 5. Paminawon na to, bro. Ay, paminaw sa. Sige. Sakitan mo. Paminawon na to, bro. Dali ko basa. Sige lagi. Paminawon na to, paminawon. Ang naglingkod sa trono ni Ingon. Tan-awa. Gibag-o ko na ang tanang mga butang. Sanis, Kristo. Usab niingon siya. Isulat ko kini. Kay kining mga pulunga kasaligan og matuod. Matuoda. Sais. Og siya niingon kanako. Natapos na. Ako ang Alpha ug ang Omega. Ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw, hatagan ko og tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Verse 7. Ang madaugon makapanag-iya ni ining maong panulundon. Og ako mahimong iyang Dios.
Diyos. Oh, si Kristo'y galitok. Admit pa ha, anak kasawa. Okay. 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 Okay.